Balik kita karon mga kaigsuunan sa atong hugna ang Semana Santa sa Bogo City. Kadlaw na karon mga kaigsuunan sa Huwebes Santo. Ug tuod man duna sa prosesyon dinhi lamang sa Bogo tungod kay nahitabo nga pista usab sa patron sa ilang poblasyon. Usa kini ka unique nga event mga kaigsuunan nga mahitabo gyud sa Bogo o sa mga pipilang mga lugar ang pista sa ilang patron mahitabo sa Semana Santa. Makikinabi kita karon ni Father Arman, ang parish priest sa Bogo. Matag Abril 5 nga mao ang pista sa pagka-shrine sa simbahan sa Bogo ug ingon man Mayo 27 isaulog mga pista sa lungsod sa Bogo. Ani diri mahitabo ang mga tao manganhi sa kadaghan nila alang sa ilang debosyon ngadto kang San Vicente Ferrer. Mo sa ning mga higayuna nga dad-on nila ang ilang mga anak nga ilang gipahinungod ngadto sa mga milagro ni San Vicente, kayuhan sa mga sakit, kayuhan sa lawas. Sibo sab sa mao nga tradisyon nga matag pista magbindisyon sa mga bata ang ila sa mga anak ila pong gisunuban sa sinina nga pareha gisahin sa sinina ni San Vicente Ferrer nga diin sa panghinaot nga dili lang ilang gisunob sa pinagi sa sinina kundi ang hiyas pod sa mao nga patron ila po mapuy-an diha mintras nagtubo sila. Walay gipili namang gani mga dagko pod nga magsulob sad sila sinina ni San Vicente na ipako sa luyog yapon. Dugay nagikay ni siya nga tradisyon ang mao nga pagbindisyon sa mga bata. Dugay-dugay panahon pa sa mga katsila karaang panahon nasunod na lang ni sa mga bagong henerasyon karon nasunod ni namo nato nga pagdiboto sa mahal nga patron si San Vicente Ferrer. Daghan tag mga kaso nga mga witness o mga saksi sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa ato alang matutlo katong kaagi ni Father Ray Vicente Pinagunda sa nag-edad pa siya 10 anyos, daghan ang mga butoy-butoy nga nasiyang lawas tungod sa kagaw. Unya sa diyang kitambalan sa doktor na alkontrahan ang mga kagaw og misamot na hinuon. O moto nga ang iyang inahan ni Dool ni San Vicente nangamuyo ni Senior San Vicente o diha na anam-anam gyud kawala ang mga hubag-hubag nga hapit na nalukop na sa lawas sa bata pa si Father Ray Pinagunda. Daghan sa ang mga devotos diri nga nakasinati sa nakalain nga mga paagi lang. O, ang uban kanang gawas sa sakit, pahinungod pag-ampo sa maayong pagbiyahe o sa kanang pag-ampo nga makakita og maayong panginabuhian. Muna nga ang kaning parokya ni San Vicente ilado kay ni sa tanan nga nangibitar sa mi nga ang kaning moong parokya abli sa tanan nga magdebosyon sa mahal nga patron nga si San Vicente. Pangamuyo, mga intensyon kana gibuhat sa pangalan ni San Vicente ngadto sa ato ang langitnong amahan. Ato sang pangtanon karon ang ubang mga nag-participate niini nga prosesyon. Ya, sakit ang bata nga among ipanaad para dili na magsakit ito sa bodhimsog. Ikatulo ng tuig karon. Nagay usag panaad namo. Pagkatawaan ning babae amo nang gipaan pud sa among kan nga kada tuig pod amo pud siya ipalihas siya maguwang ba nga taura naman ani. Namanggid mi diri nagpuyo sa Bogo niya. Paano ba sa mga kuan sa mga tao nga inani sila panaaran tuman na nang pud nga. Suon na nang pud nga nakakuha mig inana day siya nga makuha sa Ginoo. Amo lang pud tumanon. Tuman siya nga kasakit among anak dili kay siya dagon sa iyang sakit dali ra maayo. Sa among panaaran nga.
sa siyang makuyog sa procession kay na-admit man sad good siya, nya may sakit man siya, nga pneumonia. Masad nga ako siyang saad karon. Ako yung gipangayo sa Senior San Vicente nga maayo akong anak nga maka-procession mi karon na kuan jud na tuman jud. Naanda naman ni namo ang sukad pa pagkagamay ba nya nasunod na sad namo. Kinani na sad sukad ni na nakamatngon og buot. Simple ra nga prayer nga everyday prayer ra good nga kanang good health nga maayo lang kuan sa pamilya. Mubalik ang kabilin human ining gamay nga mga pahinumdum.